Bay. Joyride ta, joyride. Joyride? Uli, mata ka buok. Ano sa Ta, sakyan? Hilux ka tong pick up ba? Hilux? Oh, Hilux. Sige. Ta, tadli. Nga namin may klase. Uy, kabuang absin, oy. Panangit sa mga maestra ba? Ina ma-absin ka. Oh, sige. Malangit ako. Sige, balikan natin ka dyan, ha? Hello, ma'am. O, Rikmar, naara pati klase unya. Ma'am, absent ko karon ma'am kay mag-joyride mi sa akong mga amigo. Ha, doklong, kumahinong o ni mo. Giingnan ka nga, bawal mo absin basta walay sakit. Nakisakit. Pwede na mo absin basta gilanta, napiang, gikalibanga, nabali bang liog. Ano ba? Mo absin kay mag-joyride, buang mong ka. Hoy, Rikmar, eskwela ka unya, ha? Ma'am, napiang mo akong tiil, ma'am. Bot ni mapakita ka. Video call, oh. Sige, pakita ko na kamay. Oo. Kung sa mga Rikmar, Kayo. gawas mabuko ka na Rikmar. Sige, ipahuwas na nag-isang simana. Oh, salamat kay ma'am. Sige, magpakaayo ka diya, ha? Sige, ma'am. Bye. Tala, mag-hiking na to, eh. Ay, hiking. Naguba ang sakyanan, mag-hiking na to. Kapuwang. Di, magiging kalakaw. Ano sa nila matin, gawas mabuko ka na. Guys, karong adlaw na ako gipang sulat no, police din army. Kung minsan may mabutang sa tubangan ni akong mabunutan, mao ni akong trabaho na sudlan sa future. Kulbaan ako da. Sige, Sige. Sige, mabunutan ako ano ron. Kini. Police! Police ako. Police. Kita gini yung Magpa-contest ko, pabati ay og naong. Contest pabati ay og Ang naong? makadaog, tagaag 500. Apel na takadaog na. Sige, kinsa may mapel. Ako! Ako, Andre. Sige, tagsa-tagsa lang. O, ikaw una na kapeng. Tanawa ko, ma'am. Dili kay bate. Ako, ba? Ikaw na kablo. Di, gyapon kay bate. Ako, ma'am. Sige, ikaw na kay ilaw, ikaw. Di, gyapon kay bate mong naong eh. Ako na po, ma'am. Kinsa pa may laing mga apel. Ako. Sige, ikaw na kapula. Ay, daog na ka dong. Hala, dali. Wala pa man ako nasuot. Ayaw na, daog na ka. Bati bug na. Kuha din yung 500. Parang 500 ah. Pakpakin ninyo. Bati ay lagnong daog na pirmi eh. Di ara pa doong na akong target. Kinsa maning ning alis akong atubangan? Ako nilo, imong apo. Ay ikaw din na apo di naman gukay ko kaklaro. Ako ni. Nagunsa man ka dere? Gikan ko na nilhig dere kay kitabangan ti kasi imong mga buhaton dere. Kaya bula po na ako ang arinula nimo. Isus kabutan gyud kay ni akong apo eh. Gikan ka nagkubra sa imong senyor lo. Oh, dito ko gikan kanina. Kay kitabangan man ti kasi imong mga buluhaton dere sa inyong balay. Nakay kinintos diha. Unsa latos? Unsaon man naman ang latos? Dili latos. Kinintos. Unsa bakos? Ngano latos man ti kag bakos? Dili. Pwede man ti ka apo, kinsa man ka apo ka.